Eh. Matay pa mo kamot. Bawang pulong sukat sa sinugdanan ug kanimo namugna ang tanan niyabot ang kahayag ug kanako nagdanan imong tronong gibiyaan aron ako makaplagan dawaton ko ikaw dawaton ko ikaw. Sa ngalan mo may kabanguhan, sa ngalan mo may kabanguhan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus. Sa ngalan mo may kadahugan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may kadahugan, sa ngalan mo sa ngalan mo, Jesus. Sa ngalan mo, Jesus. Pa! Pa! Gana ba? Pa! Manay ba yan? Tuyok.